Yaw singi, butay takong Paula Butong. Jokno! Akin ka na lang! Hinday lala! The home to find where she belongs. Kini akong gibati. Ako nagayod ning ipadayag diha kaniya. Wow! O inday agata. Dili ko ihilom ang akong pagbati diha kanimo. Paghilom din ha! Ngang ka din ha! Oh my God! Jolasi! Kung sa mga kadya, Jokno, nagsige kag hinuktok mo na naman kag tabanog. Ang sakit! Jokno! Ikay nakaingon! Tawag, Jokno! Nasigirit din ako sa Chocolate Hills! Ika, Jokno ka! Jokno! Jokno! Saan yung bata? Sige, maghinuktok mo naman ay mapakatuktok! Kung sa'y problema ay Jokno! Wala, mahurot pa ng batog nilabas dagat! Jokno! Kaunsa ka? Unsay problema nimo kay atong husayon? Nakoy problema. Tungod lang sa babae nga ako gigugma. In love kay ko niya. Unsaon na lang ako. Aron masugton ko niya. Mahal lagi na ko siya. Mahal ako siya. Ayaw sige hilak-hilak na, Jokno! Mutog ni akong mga luha o sipon apuray maanod sa imong pagigugma. Ayaw sige hilak, Jokno! Pangutra sa usa ka abay na imong gihigugma. Hindi mo mapugnan siya, mas mapugnan pang baha, Jokno! Mas maayo pa. Magpakalubos na lang ito. Musulan walitalan. Jokno! Ayaw! Jokno! Kung na kay problema, Jokno, naapoy kaila, apo na yung buta. Ayaw sigihilat, Jokno. Problema ni mo. Imuharap ito na. Nalagi ko kaila, Jokno. Yaw singi, butay takong Paula Butong. Ito, barikakaw. Unsa man Lolo Bindragon? Pag-andam og dahon sa utot-utot, kandila, kabisi kabuok. At adre, Tuman yung pagbutlo. Dini sa yuta o napaingon sa langit sa gukoy. Kasi man tayo ni si Bindragon ito, albularyong buta. Kung mana, ginoo ko. Asa man tayo? Ako ni patambaran sa albularyong buta, kinagbasa ang kais akong anak. Ayo! Ayo! Suwarta na ne. Gusto na ne. Itay! Dali ako na akong anak tayo, nagkalibangat tayo. hindi ako pagpanambal, di ko mga bayad, di ko para sa ubang manambal ng mangwarta. Hindi na ako, mga ko gilisyon. Mga ko kantamil, para gilisyon ba, ginagmay lang. Hindi ko magkamaw mangwarta. Noon sabi yung bata, Nagumog ang tay! Yaw singi, butay takong Paula Butong. Yan ang bata, basag tae, simpor ka gambalan. Iuli na sa inyo, pagitagsing, pakilibangag sin, ay man, ibuwad, maugana. Ay, katay, sige tayo. Salamat kayo tayo.
ko sa baskitan tayo sa may angay ng buhaton tay. Sa umanin ako tay, ako ni si Bintuan tay. O ampo pa tayo mga santos. Sandayong, kantil mo, santol, mana ito ang buwan. Atong pagpalamban. Sige, butay, tapong, paula, butong. Sa umanin ako tay, ako ni si Bintuan tay. Ato na ispaltuho na imong tiil. Kaya ali ka sa minto. Dako na gasto, magkagbas, graba. Ispalto na lang atong ispaltuho na imong tiil. Patring ba? Asa to yung giingon Patring nga kanang balay sa albularyong buta. Na! Dito sa lungsod sa Cordoba, naay abularyong buta. Gihingan lang siya og Dragon, abularyong buta. Kana, ayo na. Makatabang kayo na nako sa pagigugma diri kanako ni Agata. Katabangan nimo sa paghigugma nimo ni Agata. Ug naa lang kay kwarta na ihatag sa donisyon sa abularyong buta. Sige, karon dayon. Atuan na siya adtuon. Ana! Ana, Abularyong buta. Iyato na siya. Tulas niya sa patambalan. Iniya! Tay, kini among problema sa akong amigo. Naratay, akong ipaduol ni mo tay ang iyang antay. Ang singi, butay, tapong, paula, butong. Tugsaingan sa babae. Nagdali lang kung anang kanyang pangalan. Anayangan, karong madalita. si Inday Agata. Mauna! Gusto ka babae magsigig nunok ni mo? Gusto ko Ayaw na. usaon man. Palit kag pisi. Pigpi ang liog. Inikanoin mo sa asa ka. Mununod na rin mo. Mununod ka po. Awa, Chukno. Gusto makatang musunod ang babae. Hala, ipisi yun sa abularyo na si Bindrago. Ihatag din sa babae nga imong hinigugma. Usa kini kalumay. Ang imong donisyon ayaw kalimte. Kaya ako ni data sa akong lindi nga asa. Lunes ug Martes kadto og asa. Ay, kidugay po lang ning Agata. Uy, ganina kas paabot diri. O sige, dahil na nakagula ko na. Sino sa warsa, uy? Tropa ko naglagot anak niya, kanahilis akong lipstick. Ay, miss. Miss, ikaw ba to ang igala ni Inday Agata? Oh, okay nga naman. Naaunta ko'y ihatag ni Inday Agata. O saan, dahil na? Ina, ko sa nang kwaon na. Ini, ako ni ihatag ni Inday Agata. Oh, sige, ako li bahala ni. Sigurado nga, Judah nga, pagkataon si Inday Agata na. No problem. Hindi, aris ako ha. Wait sa, oy! Kaman, Ito yung pangalan. ako din si Jokno. Ikaw, di ka mutana sa hungan? She left her home to find what she Ako din si Lala. Hindi nalala, wadto na ko. wanted. Ini, basta makaunan ko ni Inday Agata. Ang lumay nga, gatag sa albularyong buta. Sigurado mo, gupod na dyan ako si Inday Agata. Gigutom naman ko pinabot ni Agata. Uy! Kanina akong paabot diri. Gigutom na gid ko. Ano ko niyang gi... Atag ni Jokno. Wala may bangya ay. Gihatag ni Jokno. Gisiya, abot mas buwanggan. Ano ka, Jokno? Murag wa man ka nahimutan sa imong panagway, Jokno. Patring, aduna kay sulti nimo. Isultihi ko, Jokno. Kay kuan ba? Unsa man? Kay gusto na kong mahibawan. Kung naipikto na ba to ang lumay na gihatag sa albularyong buta? Hoy, Jokno!
Kahibaw ba ka na kanang albularyo sa Cordoba? Epektibo kay na! Labaw pa na sa tanang abularya! Sige na ba? Ato na siyang adtuon. Adtuon na to! Kay dili na kayo ko kahulat nga magakos nako si Inday Agata. Uy, ihabol-habol sa nain na unsa ang taong kajuk na oy! Ni, ato-atoon, kaya di na makakagwanta na mugakos ni Inday Agata. Lagitan. Nga na daan, gwapa kayo. Ano? Ato-atoon! Ana to tol. Paura diri juk mo. Dali, magdala ka na. Labay ra ta diri dapitan juk moy. Duura kita ni Diana. Sa akong pag-abularyo, nakapalit kong elpano o barko. Og mitso og mentiryo, may puno ba kong pagulingon. Ikaw singi, butay takong Paula Butong, takdol sa buwan. Maoroy pikto sa akong orasyon. Tuara, nag-orasyon na po ang bularyong buta. Atong padulan. Tuuda. Atong padulan. Ato na to. Tay, ni ani gimitay. Kami di ito naghihatagan og lumay. Unsa inyong toyo? Kuan tay. Katong bahin sa akong amigo tay. Tay. Ato ba bahin sa katong lumay nga imong gihatag ba? Kay gusto kong makasiguro kung naipikto na ba to ang gayuma nga imong gihatag sa akong hinigugma. Karon, takdol sa buwan. Mao karoy ipikto sa akong orasyon. Karong gabiyaw na, makita rin sa imong damgo ang babay nga imong nagustuhan. Yaw singi, butay takong Paula Butong. Uy, virus! Nakaw na rin COVID! Nakunsa yung taong ka, oy! Nagsigin kagkatawa niya mong kalit laghilom! Parang kagikalibangan! Anang god, unsa man? Tungod sa takdol ba? Takdol! Ngano man? Munupad ka, Jokno! Na napaabot makatakdol sa luwan na! Wala day ka kahinumdom sa gisulti sa albularong buta. O karon na ang gabi na. Ito na. Tungod sa kadako sa bulan. Tuod din, no? Na maom dito gingon sa abularyo. Hala! Katog na diha kay ingon tong abularyong buta na magkita ramo sa mga damgo. Hala, Jokno! Papilay kong damgo, Jokno, ha? Oo, oy. Nga nung taon man dili nga amigo man kita.
kailangan kong gawin? Hala! Nganong sinday lalam to akong nadamguhan? Tay, huwag makasabot ani nga ang nakakaon sa maong lumay si Inday Lala. Dili! Dili mahimo! Dili! Dili mahimo! Akin ka na lang! Joke na! Joke na! Joke na! Siya na ihap na mo. Muli kakao. Kato na pila na. Lo, ikaihapan nila. Nalibog mo sige ihap lo. Yung buka kita. Simuta lang dyan eh. Buka lang. Okay ni Berto bang habol. 20 ni ilain niya kaya ito idata sa asa. Martes. Kini bang lang si ilain mo ni kay idata ni sa asa tago. Kamu hindi ba? Hindi mo. Oh, tuloy na. Okay ni sekali po ni kay buong-bungan. Tuloy na kaya ito ibayad sa atong utang kaligaya. Kini 200 ni bang agupop. Ibayad din sa utang sa bugas. Ako di bahin mo. Hindi ko gurasyon. Di mo ba ina isuli sa blood bank ha? Blood bank kay ano di ma blood bank ba? Lan, Blood bank. blood ban. Mamay sila ko sa kong kwarta. Okay, nabi yung kwarta to ni palit og krudo sa Aliprano og kini sa barko po panggasolina. Nado sa bayan to ang anong barko. Lo, ato sa tangawan ang Leprano. Barko lo, nidunggo na ba ito? At ito kaawa ba ito dili katig sa mga bata. Ay, mabuslo ka. Oh, kas kay Korta, palit. Labay ang plan. Tara lo, nilanting na lo. Tarunga na, kasi masangitas, tabanog.